ti og minahal kong matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, today is Wednesday niya. I hope nga mayo nga tong lawas sa pagkuan sa ato ang pagbugno sa panginabuhi diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante nga mo put up diri sa mong lungsod. Nya sa tanang taga Matalom o di taga Matalom, ato gayong ipadayon ang pagpatronize sa atong Matalom Boardwalk, ipadayon ang pagtabang sa ato ang kung diin mas mobibo kini nanginahanglan jud ang inyong tabang na mo'y mga friends, na mo'y mga amigo ato gayong dalhon sa Matalom Boardwalk, atong ipadayon ang pagsuporta ni ini. Nanginahanglan ko sa inyong tabang guys nga mobibo ni kay nagkamingaw. Nya sa atong tuwas bukid ako manghinaot nga kuan ato gihapon mananumta kay punpuhon o doon na tabo kuan na kanang at least na natay mabaligya ba. Nanginahanglan jud ang pagtinabangay panaghiusa alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, anya ang atong pahibalo sa tanan, ang atong farm to market road ongoing ni, ang ato ang pantalan ongoing, unya ang ato ang tourism building, atong Matalom Boardwalk. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay, Iko PP andam motabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.